This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan ng Anak Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo, maigsoon nini kaduhang Domingo sa Advento, ang Ebanghelyo nagpahinumdum kanato sa pag-andam sa pag-abot sa atong mananubos, pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Hanuman kita sa pagsulong ng Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta ka sa Dios nga mahan makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makaigugmaon ug maluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mga hinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunoa linamdagan sa langitnon mong kaalam. Himoa kaming takos sa pakiguban kaniya. Kiniya mong ipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug ban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon
ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga, mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari, gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo, muhatag kaniyag kaalam, og sa kahibalo, og sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo, ug magbaton siyag pagtahod kaniya, ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom, sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman siya sa katarong, ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang migkiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Mandua niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa paghukom sa imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawong nga kalinaw
hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan. O gikan sa suba, ngadto sa kinatumian sa kayutaan. Luwaso niya ang kabos sa iyang pagsangpit. Ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluya niya ang ubos ug ang kabus. Luwaso niya ang kinabuhi sa mga kabus. Sa iyang panahon, ug ang ibig nga kalihaw, hangtod sa kahangturan. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ang iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya magapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud mo sangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato ug sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo mahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa, pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo mana kaninyo, kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Niatong panahon na may tungha si Juan nga mobubunyag ug nagwali dito sa kambingawan sa Judea. Siya miingon, hinusuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon, may nagsinggit dito sa kambingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Nagbakos siyag panit og ang iyang kalan-on dulon og dugos. Nangadto kaniya mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tibuok kalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan sa kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot ang kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga maghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultian ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nini mga bato aron paghimong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ang mabungag kalinyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala. Apan mo anhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya nigo nga igpapaalid aron laniton ang tahop gikan sa mga lugas. Tigubo niya ang trigo dito sa kamalig apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Sayod ko nga uban nato nagsugod na og sa ulog sa Christmas party. Ang uban excited na kay dunay apilan nga reunion. Ang uban excited tungod kay dunay mga panagtigom sa pamilya. Ang mga estudyante excited na pod kay hapit na ang bakasyon. Dagan og lain-lain atong pagpangandam sa umaabot nga Pasko. Apan ang Ebanghelyo karon naghatag sa mas lawom nga pamaagi sa pag-andam nato sa pag-abot sa Dios. Mao kini ang mensahe sa Ebanghelyo karon, mao kini ang mensahe ni Juan nga magbubunyag unsa may ang giingon, paghinulsol sa inyong mga sala. Mao kana ang atong pag-andam. Usaw nato paghinulsol sa atong mga sala. 3 things to remember in order how to repent. Number 1, I accept. Ano nang tao maghinulsol, andam siya nga mudawat nga siya nasayop. Lisod ang pag-usab sa kinabuhi kung ikaw mismo wa kakita sa imong sayop. You should learn to accept. Mao kana ang una og sinugdanan sa pag-usab sa tao. Kabantay mo mga banag-asawa ngano magsige mo mug-away. Kay wa may mudawat nga siya'y nasayop. Ipasa man noon, i-blame man noon ang uban. Dili man ta mudawat nga ako nasayop. Kasuway na mo mga ginikanan kung dunay anak ninyo nakasa, pananglitan, nabuak ang plato, maingon mo, kinsay nakabuak sa plato? Wag mo angkon. Wag mo yun, ma, ako, automatic. Wala yun. Kay dili ta mo dawat nga kita nasayop. Acceptance is the beginning of repentance. Number 2, I'm sorry. Dili lang
mudawat ka, kamo po ka mangayo og pasaylo. Di man ta ganahan maingon, I'm sorry, kay as if taas kay ta. Siya may nakasa, Father, so siya mga ipasaylo nako. Saying sorry is a sign of humility. When was the last time you say, I'm sorry? Mura pitong i-take for granted na lang nga, nag-away mo, niya human, nagtagad, that's it. Di gyud ta kaingon og, I'm sorry. Mga bana, nakaingon na mog I'm sorry sa inyong asawa. Mga asawa, panahon nga magsige mog yaw-yaw, biskang wahinungdan, nakaingon na mog I'm sorry. Mga anak, kanang dugay kay mo mata, nya bundak-bundak, suko-suko, kaingon na mog I'm sorry sa inyong ginikanan. Number 3, dili lang igo nga mayong kag I'm sorry. Ang mas laong o mas importante, I will not do it again. Daghang mga tao mingon, bitaw nakaamgo ko, bitaw pasaylo ako, kausa na lang. Kung ikaw gipasaylo, nagpasabot nga uban ni ana, di na jud ka mubuhat pag-usab. Ug mao ka na ang dakong challenge nato. Usahay doon na tayo mga favorite sins, mga ipasaylo, ang mga o mga pisal, balik-balik, usahay memorize natong top 3 nga sala. There has to be a struggle within us. And so, as we prepare for the coming of Christ, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdum sa paghinusol. Ang saong paghinusol nato, tulo ra gyud kapulong ang atong hinumduman. I accept, I'm sorry, I will not do it again. Manindog palihog. Nagato kami sa Diyos nga mahan makagahog sa tanan mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ginaksamahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhat usa kini iya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tawo galang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas si kani Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug ginubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misika siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon o paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak gisimba siya ug himaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. At ipadangat katong sa Ginoo ta panglipos sa pag-ingon, Amahan, kaluy kami. Ngalatas niining panahon sa Adbyento, ang simbahan motubo diha sa grasya, samtang ang kahinangup nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran magiusa sa paghago aron makabot ang tunhayng kalinaw ug hustisya dinhi sa atong kalibutan, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ikapakataw, magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga nibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios, magampo kita.
Amahan kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walaay katapusan didto sa langit, magampo kita. Amahan kaluy kami. Magaw nga Dios sa makinihalad among pag-ampo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Maigsoon pagampo kamo na aking sakripisyo dawat na sa Dios samahan makagahom sa tanan. Makapuy pa yung takanimo Ginoo, ang mapabsano namong pagampog sakripisyo, o tugot kay wala gayoy kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluyong panabang, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan. Angay umatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya iyang pagpaubos aron pagkitipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibugsa niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon ang gisaad nga kaluwasan, makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa. Uban sa mga ilong mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sila walay hunong nga pag-ingon. Uno
Saan so ikaw ginuan taburan sa nang kasantos si padalay may espiritu pagsantos ni magasa may makini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pasakit sang kagalingon mikwa sa iyong pan mipasalamat kanimo mipikas sa miyato nini ngadto sa matidun-an og mingon dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos sa panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatunini ngadto sa matinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinanuming ginawa mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Bispo sa tanang mga pari. Hinundumi usab among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Hibawa kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila may ikaw nga daygon ug amay ikaw nga himayaon, pinag ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahom nga man, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungo ug himaya hangtod sa kahangturan. Kaya magabag kita samahan at ang gamito ng mga pulong itudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming nuwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos na ng kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Si Kristo ng kasi mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw talawang among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusay, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, at ipakita ang atong pag-inigsunay. Kini ang kodero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
from the flood, and you lead me in ways everlasting. Where can I run from your love? If I climb to the heavens, you are there. If I fly to the sunrise, stars still beyond the sea. Still I find you there. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the fall, and you lead me in ways everlasting. Manindog palihog. Magampo kita. Human kami mapusog Ginoo sa imong lawas ug dugo pinaginining sakramento. Tuduy kami nga magpabilin sa imong gugma kay sa mga butang mga kalibutanon kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak kay Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagbanwag sa ubang kinabuhi, Sa paghigugma nga atong ihatag. lipayon ang mga masulubon, Atong upayon ang ilang kaguon. sa gugma Ang tanan maghiusa sa pagbanwag sa dalang mangingin, ang dalan sa kaluwasan, atong subayon bisan og malisod. Atong subayon bisan og malisod. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family,